Buntag nga tanan no, nadat po ta sa Disyembre 11, adlang Huwebes mga kaigsunan, tabo sa Kalapi. Okay, ano yata, no? 2025. Okay, mga kaigsunan, ang samang pagluto og palya na pinalahi mga kaigsunan. Pinalahi ni ako, bahala mag di mo sundugan ni Bisaya, mo ni ako ang pagis pagluto og palya no. Aron ang ako lang ma-mix daan ba og matimpla tanan. O musurok yun sa kuan kanang gitawag og yang kaunuran. Okay na. Morning gisalan tag Bombay no, Bombay ahos kaya mahal ang Bombay tag 350 ang kilo diri. Ginoo ko sa inyo mabagya pon dia. Sao naman yung Bombay 350. Hindi na taka kuan ani. Sa gramo 1 15 naman sa kabuok ra. Di kabot og kuan. 2 kabuok. Okay, magsunan. Niya. Ana batil taog. Kuan bitsin gamay, itlog, asin gamay. Atong ibutang ang palya dito sa mantika no. Og ibutang ang ahos, dayon ukay-ukayon kadali aron di mapait kayo. Papait mo lang ukay-ukay no. Mana? Nya pag luto-luto na haono na puna og i-mix dito sa akong gitimplahan nga itlog, asin og bitsin magigsunan. Dayon tuyuhan una sa i-mix ang itlog ug itlog nga nanay asin ug bitsin. Og dayon ibalik na magigsunan na kung mantika na bilhin dito, winlan na daghan-daghan kung mantika, i-estimate naman nato. Okay, at ibalik na dito. Okay sa itlog nga kigsunan. Mao na na. Ayun ana ako ihahog na to diha. Taas ang proseso sa kuha no, mao naman yung pintahon pero lahi-lahi lang ang atong proseso no. Kaya kung haunon niya ibalik, haunon, takuban, ukban. Okay na, ready na. Takuban na dayon, ukban kao na magigsunan. Okay, magigsunan na niya. Nindot na, kamo na optional.